Nak! Bantay lang yun, nak! Nak! Ay, sagsaban na ka, nag-vlog ko, nak. Nak! Ay, nako. Ay, cut off na dia sa inyo, ma'am. Blurred lagi siya, eh. Hello, guys. Good morning. Pair. Nilangay na maglangan kay blurred niya siya basta naay kung ano ba eh. So, dirita mo focus, guys. Good morning sa tanan. And then, ay kay Ma'am Carmel Lupina, kay Jun Sergs Bacalso, kay Ma'am Jasmine Lar. Hello guys, update ta karon guys ka sukad gagahapon. Katong February 8, 2023. Wala gid kagawas ang atong waiting guys no. So na ako'y nakita nga kuan ganina nga possible gid siya nga mag-delayed. So sayang ang atong 537 kay kapila gid sa ikislayran guys. So almost pila na gid ka siya ka times gyud no, di na ginakuan kagahapon gani ot na 793 pagagabi nag-post ko sa nag-update ko sa GC 537 nice kay guys. Then ay kang ma'am lang dito na kon nindot ang 537 ma'am, then nag-slide gid siya guys. So sayang ba no, so direta focus karon guys kay na ako nakakita nga pairing. So still intact lang gyapon to sa tong combination kay dili ko pareha ng uban bitaw nga kaning ilis-ilis ba. So dili ko kay ako manggod para sa ako kaning pag naa na gani ko nasulod na gani na sa pattern na shoot na siya sa akong guide, timing na lang gyud kulang na guys. So mao ni guys update ta sa results kagahapon dahil yung result gahapon 460. So layo kayo no, wala kita na. And then sa 4 p.m. draw is 793. And then sa 9 p.m. is 337. So dirita karon sa February 9. So February 9, 2023. Na ako'y nakita guys nga hi kay Sir Roel Kabasag. Sir, pataya ako. Sir, sa FB nimo sir sa imong FB account nimo sir. PM sa akong Messenger sir ha kay atong i-add ka namo dito sa among kwan sir kay kanang bitong pareha na ako ng mga galisod ug taya ba. Kanang bitong may mga samuta ka ng mga um kanang bitong mga piki na nga mga oras bitaw sama na ako busy kay ko. And then talagsa na lang ko. Say gani mo pahabol na lang ko og kuan taya mga last minute ana. Wala isay malimot ta ba. So katong mga ina na guys kanang mga lagyo. Kung ako sa province so layo kay distansya kayo diri ang tayanan guys. So dili kay isa kay makimarites sa tagay sa kay ni Agi ba. Murag na putol ay ang kuan ay. Okay. Um, shout out kay ay kay Ma'am Jo. Hi Ma'am Jo. Dugay na siya nga followers ako guys. Then karon naka-watch sa akong live. Shout out kay Sir Haris Rapales diya sa may Negros Oriental. Then salamat kay Sir Jonathan. Then paapila sa GC sir. So, sinsya gid guys kagapon wala ko kapang add ba no.
Lawa ka pang ado mga kuan guys kining mga account pa kay ay kanina busy ta, dalikyat-dalikyat na lang ana ba dili man gina maugod atong ginakabisihan. So kuan ta guys kining pasensya lang gyud gamay ha, pasensya lang gyud din. May scroll down ra ko sa akong message request, dagan kay mga nag-request guys sa message ba din. Uting kayo nun pa nato dagan kay nga ba tabunan na, so keep on message lang gyud guys para mo paibabaw ang yung PM, okay? And then kuan sa comment section guys sa atong mga post sa Facebook. And then comment guys kay atong ipaw na nga, sir, nag-PM ko or ana ba. Na ako gi-PM sir, ana makita man nato na guys, then gusto mo magpa-add ato na aksyonan, okay? And then hi kay Sir Wards Maiden. Okay. Shout out kay Sir Mandark, si bro nga na taga Leyte. Okay? Sa mga taga Leyte dia guys. Hi, mga taga Cebu. Atong mga dagan kay tagkaila dyan sa Cebu guys, halos diya magitanan. And then ito lang guys sa mga apil sa GC. Ang mo apil sa GC, comment down lang doon sa mga post natin sa FB. And then comment lang dia sa asa dia basta kay nag-post na ako under ana comment sir na ako gi-PM, please check ana lang. Okay, para makita na to guys kay sir add ko sa GC. Ana man gud kining murag di na kay nakukuan kay tungod sa kadaghan ba. And then sige lang kay update ra magyapon ta din sa live guys, okay? And then karon guys mo na atong wala ko nakita nga pair ba. Kini gwapo kay ni bay. Ako nakita kini siya basing mo gawas na tatong mga gi pinapaabot-paabot ba. Mura bitaw kanang imong kuan ba. Mura bitaw. Mura bitaw imong crush nga imong ipaabot. Yeah. Muapit na siya moabot. So, tinita. Pair 11 10 pair 1 or ni siya ha or 11 kana. Na ako'y nakita na si Platan bay. So kini siya, pwede ni siya mo on the spot. Pwede po siya mo delete ni siya og 1 draw, 2 draws ana. So di gid siya kumpiyansaan guys. So kini siya nga vlog ha. 2 PM na ni siya guys to 9 PM, okay? Natama natin ba tabi? 2 PM 5 PM na ni siya to 9 PM, okay? Kay og na time mangali ihirit guys, i-update na to, i-live na to balik, okay? Kay basic check na ko unya, gwapo kay ang numero, so mapugos tag live og balik. So naatay waiting ani guys, so kini nakita ni si Will lang gid siya guys. So possible lang gid ani 190 gid ta. Wa gid tay lain paingnan ani. Kini siya nga target rumble, okay? Dini na gid ta paingon. Asa pa man ta paingon di ay. Na. So daw be og kuan siya. Sir, sa may 11 mana siya. So ako dili ko mohatag ani guys ng 11 kay. Ug mo na 11 siya, possible siya 181, di ba no? Kay ato man ang hearing tong niagi, wala man siya nakagawas. Kato atong guide nga atong ginapakita. So dili ta sa 181. Pero para sa ako guys, pwede og respetaran ninyo na lain ba ning kining wala nimo ginapansin kay mo gawas. So pwede na siya 181, di ba no? Mora gyapon target rumble gyapon ta kay lisod na mabalihan. Pero para sa ako, ug moingon kanang sir asa may nindot sir, asa may best ana. Diri mo. Diri ta mo high bet guys. Kini. Kay ana man na siya, timing man na, di man na ingon nga basig mangayo ka og kuan ba nga sir asa may dapat i-high bet ana. So dinita, ha? Okay? Sir, katong 544 na ay double 4 guys nga waiting ha. Pero ang nakita manggod na ako sa akong kuan sa akong patterns karon guys, possible si lisod manggod og taya tadagan kay ba no. Dili ko ganahan makuan. So kato siya, stay put lang sa to nato. Pwede nimo og makuha gid sa imong guide. Ug makuha sa imong guide di tayaan nimo. Kay kana siya naana na siya sa waiting list gina siya guys. So anytime pwede mo drop down, pwede mo slide run nimo kay naay kaming 4-4 gid guys.
So sure gid ko nga naay da coming 4, okay? So pwede na mo na siya sliran to 464, pwede po 464 gid mo nice kay og if paubos nimo triple 4 labo. So pwede siya sliran nimo 464, di ba? So kini high bet nato guys. So naka-highlights nato ni si 190 karon nga adlaw, okay? And then giriso nato ni ana naka-high kuan siya, naka-highlights ni guys. And then tulo ra ka para sa ako ang bet nako karon nga adlaw tulo ra siya ka combination. So ang highlights gid guys kana and then kini okay na ay ni si Will gid guys nga na ni si Will nga 5-3 nga pairing. Kini hot kay ni gid. Tan-aw ginawa ni gabaga na gining 5-3 bay kay ngano. Na ay nigawas daw siya atong una. So pwede siya mo islant. So ana siya oh. Pwede siya mag-islant ba 535 315 no. So diri siya bagsak sa 2 PM. So pwede siya inaana guys ang mahitabo. So diri ta na ay 53 karon nga kakita nako. So okay sir. Sir Ruel Kabasag. So nag-PM sa check na ako later sir ha pag umanta sa live. And then na ay 5-3 gid nga hot guys ha. 5-3 pair gid hot gid kay nakita na ako. So maglumba ni sila sa 1-0 kini maglumba ni sila niyo ug kinsay una mo gawas. So watch out lang gyud kay mag-ilog na sila sa position guys. So naay 1-0 mo gawas. Pwede 1-1 gani delikado atong 1-1-0 kay wasig possible na tumao na to siya no. So update lang gyapon ta og mo gawas ever si 1-1. So kini mag-ilog ni sila si 1-0 og 5-3 kay naaman tay hearing, naaman ko'y hearing ana, naaman ko'y sa tan-aw nako nakita na ko sa pattern nga mo gawasay. So dira ta focus guys. 1-0 og 5-3. So kini si 5-3. No, wala na lain diri na ta sa 5-3-7. Ang ikaduha 5-8-3. Kana. So tulo ni siya ka combination guys ha. Kanira gid. Dili na ko mahatag og dagan kay apuyan ko kay lisod kayo gusto ko mo daog mo ana kanang mo na ba ang atong excuse me mo na ba ang atong kuan ang atong goal sukad pa sa unang dapat clear ang daog di ba so dapat daog gyud dili bitaw aning ingon nga congrats pero pag abot sa comment section guys walay nakadaog ana lisod kay ba no gusto na ko makita kana bitong sir congrats salamat kay daog gyud ana ba ana na bitaw sukad pa sa una inana gyud dagan kay nag-comment gusto ko mo balik ko sa una sa inana nga kanang ang galak manggod guys ug ang happiness nga among ma-feel ba nga isip sharer bitaw wala gid na usik ang among hago sa pagbilar pag tinutukay sa numero ana kay kaning makaingon gid ka ba nga worth it gid bitaw gid imong pagkuan imong uy akong hago wala gid na sayang at least nakatabang ta guys na nalipay ana ba no ang uban magud kay anak ko nabantayan lang baka nimong tanong-tanong bitaw ko makatawa ko sa iba kay hala congrats to unya pagkuan kay kuan kining mga ipagijag balato makat man ang kakawanan na ako basa baka na ko ba nga ala ko Diyos ko niya kuan ka buk gihatag 15 niya nangay pa siya balato 15 ka numbers niya ngita kay pa siya balato ay Diyos ko maulaw na gani maulaw mga taghata ganing mga ayog balato kanang tulo ka buk numero niya narambol pa maulaw na gani ta na Diyos ko kay kita mga tayador guys sa tinod nga pag-istorya nagtaya ta kay nang wanra ta kining nanimpalad ta nga mo mudaog di ba no so og mudaog dako kayo na siya nga kalipay nato di ba ana so ako ni gid guys so og mo target maayo gid best og mo target kay dako bisag ako sa ako nga kuan mo target dako kung kalipay kay mo target og rumble ram murag kaingon kita nga uy malipay gyapon kay at least shoot gid siya no so kini ra focus taning tulo guys ha kini paminaw so pag di siya mogawas 5 PM pag di siya mogawas 5 PM 9 PM lahos so focus lang gani kay murag sayang og buhian nato para tong 3 to 6 no sayang kay ba no kining numero nga 3 to 6 ba sayang kayo kay kuan buhian nato nya target ba kayo to guys sus
So ya nga gigayo gibuhian na nako niya. Nalipat gigwa ni. Sayang gid. Ako di ko mo congrats kay di ko mo congrats sa akong self ana kay nabuhian gid siya guys. So di ba? Kung sa uban pa congrats sa mga naka-maintain, sa mga nakabalik. No, dili ta sa ako dili. So kung ni daog kung congrats pero para sa akong self di ko makakuan kay dili man gid ta wala mi kakuan kay nagipabiyaan man nato guys. Okay? And then ako nakita ba kanara gid sa kanira focus lang ana. And then natay bantayanan nga number guys sa paki-remind ko if ever comment sa akong kuan PM or comment sa akong kuan. Pag makuha gali ninyo na combination guys sa kini si 769 ba. Kini bitaw siya nga number, di ba ni gawas niya tong ni Agi mao ni siya ang katong post nato nga ni target no. Target ni siya pag post nato guys. Daog ta ani. So dako naani siya possibility nga mobalik ba. So if ever makita gali ninyo siya nga combination sinyasi daw ko kay double check na ko akong pattern kay mura man gud siya mobalik. Tanaw na ako murag mobalik gyud. Okay? So dili lang wala lang kay na ako na siya ginasulod pa sa akong mind karon kay di ko gusto og gubot. So ini focus taning tatlo guys. Di ara kana ra gyud siya. So paki-like, paki-share, paki-subscribe, um, paki-react guys sa atong kan comment. And then paki-share sa atong video guys ha. Mao ra gyud akong favor. Kana lang gyud kay para pud mabibot ang natay positive vibes diri always, okay? And then shout out sa akong mga ka-GC guys. Yes Ma'am Jo, sir shout out kay Ma'am Jo. Um, 539 daw. And then last nakadaog ko sir ka 2281 Rumble. 281 congrats sir. Nag-PM po ko nimo sir, Pretzel Potani ang name. Okay, okay. Atong tanawon, timaan na to. Sir Lab, balik ang dating power nimo para bibo imong live. Lagi ma'am. Lagi ma'am no sa una, okay. Katong mga sa una nga mga naka-witness gid sa atong kahagtik sa una gid guys antod karon naa pag nagpabilin kay balo man sila. Mga pila lang kita niya kakuan gid mo rag nilaylo-laylo taga may kay busy man. Pwede mo taya sa imo boss through GCash. Istoryahan ta na sir dito sa PM, okay? PM sa akong messenger. And then shout out kay Eduardo Lotero sa Naga City. 509 pa-shout out hi Ma'am Christy Calunod akin dugay na kini siya nga followers gid mo ni sila mga active kini sila nga commentator then kana lang guys and paki-share sa atong link guys sa live sa atong YT and then hopefully mo target ay congrats na lang gid din sa tanan and share the good luck and blessings.